Maayong adlaw mga higala. Maayo ba ang inyong adlaw? I've been thinking about life's journey and the path we will take. Have you ever considered what truly leads to lasting peace and fulfillment? Ang Biblia nagsulti bahin sa ang dalan or the way nga mao ang atong hisgutan karon. Usa ka dalan ngadto sa usa ka kinabuhi nga labaw pa sa atong kasinatian karon. It's not just about the rules apan bahin sa usa ka relasyon sa Dios pinaagi sa iyang anak nga si Hesukristo. Niingon ang Biblia sa John 14:6, Jesus saith unto him, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me. So, klaro nga giingon Jesus na siya lang ang dalan ngadto sa Dios or sa gingharian sa Dios nga mao ang langit. Dili kini bahin sa relihiyon, apan bahin sa personal nga connection diha sa Ginoo. So this verse is not about excluding anyone but about the unique role Jesus plays in bringing us to God. He bridges the gap between us and the holy God. Ug niingon po ang Acts 16:31, and they said, Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved and thy house. So yano og direkta nga instruction kung unsaon pagdawat sa kaluwasan. Kini bahin sa pagtuo ug pagsalig. Kini nagpakita ang kaluwasan usa ka regalo nga nadawat pinaagi sa pagtuo nato ug nimo kang Hesus. Dili kini maangkon, apan libreng gihatag. Ug niingon pod ang Romans 3:23, For all have sinned and come short of the glory of God. We all fall short of God's perfect standard. Kini nagpakita sa atong panginahanglan sa usa ka manluluwas. No? So, kita tanan nakasala. Kini nga bersikulo nagpahinumdom kanato nga dili nato maayo ang atong kaugalingon. Kinahanglan nato ang tabang sa Dios. So dili nato kaya, no, di nato kaya nga ihil ang atong kagalingon kung unsa may atong mga nabati or atong mga problema. Ang makaayo ra gyud nato, ang makaayo ra gyud nimo kay si Jesucristo, no? Ug niingon pod ang Romans 6:23, For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. So giingon din klaro nga giingon sa kani nga verse nga sin has consequences. No? But God offers a free gift. So naay consequences ang sala, no? Ug mao na ang kamatayon. Kamatayon ang resulta sa mga sala nga ato nabuhat. Asa din na siyang kamatayon? Kamatayon didto sa ikaduhang kamatayon didto sa impierno. Pero God offers a free gift. So unsa man siya nga gift? Ang gift nga ang kinabuhing walay katapusan or eternal life. No, so ang kamatayon mao ang natural na nga consequences, no? Mao ang natural nga consequences of sin. Apan ang sakripisyo ni Jesus nagtanyag kanato og dalan sa paggawas. Usa ka dalan aron adunay kinabuhing walay katapusan. O giingon po dinha sa John 3:16, For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish but have everlasting life. So klaro gisulti dinhi, ang gugma sa Dios mao ang nagpalihok sa kaluwasan. Ang dakong gugma niya nimo ug nako. His love motivate him to offer this gift. So this is the heart of the gospel. Ang gugma sa Dios dako kaayo nga iyang gipadala ang iyang anak aron mamatay alang kanato, alang kanimo ug kanako. So gikamatyan ka. Kay nganong gikamatyan man ka ug kita ug ako. Tungod kay siya nahigugma nimo, nahigugma siya sa ato ang kalag. No? Based sa atong hisgutan, nagtuo ka ba nga si Jesus mao ang anak sa Dios? Nga namatay alang sa imong mga sala ug nabanhaw? Kung ikaw nagtuo ka, mahimo nimong dawaton kini nga regalo sa kinabuhing walay katapusan pinaagi sa pagsalig kaniya ug pag-ampo kaniya nga mahimong imong Ginoo ug manluluwas. No? So pinaagi ra ha sa imong pagtuo didto kang Hesukristo ug ang imong pagdawat niya
ikaw maluwas ug makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. So salamat sa inyong paghatag og higayon nga maminaw sa pulong sa Ginoo. Please leave a message or please follow our page, like and share. And if naa pa mo'y mga pangutana, you can visit our page and message us. Maura na tanan, maayong adlaw. Thank you.